Drone bisa drone. CCTV guys. Bisa yang nyatet juga. Kasama ko sa May loko lang yan. CCTV. Uy. Tutin, pagkakot ang tutin. Ano sa gamay sa taas? Ano sa gamay sa taas? Ay, busy me, sorry. Buka, pero tanaw sa taas. Busy me, sorry. Walang imong mama. Ay, imong ikaw pa kayo. So, yo guys, kusog kay sila mambam niya. Mini tatay, relax na sa amin kay balong gini nga daghan jud ang pagkaon ron. Hindi kinahanglan nga magdali. Abot nang isa ka busing. Lahat ng mga. So, guys, mo kaon sa ko and makabalik mo niya. Okay. Nanay. Magalitan ng nanay, oh. Gutom, nay. Ang bata na ito, Christian, nay. Uyuan na mo.
mabilin. Kami na lang ang wala magpiso. Pagkaluoy sa Scali. Sa akin, kaya ang pagdala sa... Wa na binlan og sudan. Ngayon kayo ang messenger. Ang bataa. Uli ba din magbalay? Pero kung gikan sa unsa oras gani yung tigom? Abi ni mo, ganina nagginoo pa mi. Doon na mo gingarian. Ah. Wala din na. Dili na ko mo kana na. Kung mo sa ngalan ni mo debate ana. Pag-anto na mo sa pag-ulit na mo sa balay, nagpaabot mo dito mo. Asam mo. Ano, mas dandan din. Yapas mo kunaw kay magsirang may gas wala ko patubig. Nalangan na. O Diyos nga Jehova, ikaw akong halagaran. Gusto na kong himuon tanan ko nga maarangan. Tudluan na ko ang uban sa kamatuuran. Malipas